Mayo, 25, tuig 2025. Ika-unong nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kanya ang akong amahan, ug ang akong amahan ug ako moanha ug magpuyo diha kanya. Ang wala mahigugma, kanako dili mo tuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kun dili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako, uban pa kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan. Magtutudlo og magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kahadlo. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako. Apan mo balik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga mudto ako sa amahan. Kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo niini, mutuo kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, Dagon ikaw o Kristo.